Welcome to my vlog. Dito karon sa Basakan guys. Akong ipakita ninyo guys. Hapit na ani hunon ang humay diri guys. Tara guys. Ano siya diri guys? Humay nila Papa Bistri. Ano sila maani guys? Ang Basakan diri guys, gamay ra para ra siya konsumo guys. Adlaw-adlaw nga panginabuhi. Konsumo ra na siya guys, dili siya mabaligya. Okay, gamay ra diri ang Basakan ni Tatay Bistri guys. Yeah, diri sad nga side guys. Diri sad nga side, hilaw pa siya guys. Dili pa ni siya ani hunon. Green pa siya guys. Tara. Ano siya diri guys? Hilaw pa ni siya guys. Back to you guys. Karon di ata diri sa payag sa Basakan guys. Muni ilang papahuwayan diri guys. O init na kayo. Nagbantay na sad sila diri guys. Sa humayan. O kay daghang maya guys. Muni ilang Basakan diri guys. Basakan. Super hapit na gyud maani guys. Laya na gyud siya guys, oh. Ano siya guys? Ano siya Basakan diri guys. View diri guys. Ani ang kinabuhi diri sa probinsya. Kapit na ani guys. Kapit na makakaon og humay ang tagiani si Tatay Bistri. Mura ning iyuan guys ang tagiya diri. Ani iyang Basakan diri guys. Yang panginabuhian. Hey guys, atong interviewon si Nanay Sibia guys o kanus anay galpon iyang humayan. Karong sunod si Mana pa niya mo ang pagab kay namin nagab at tungkol pikas. Matay lang ito sa may pirme.